So, mayong hapon mga idol. Natadiri ron sa Sitio Mendoza, no? Mag-update lang ta sa atong host diri. Kay nabalitaan na to nga kiputol-putol ang host diri sa atong linya sa atong tubig. So, natadiri ron sa ubos. Muna siya mga idol, no? Yo, muni. Oh, hait kayo mga idol ang tigbasan ni mga idol, oh. Ato ning videohan itong ganun eh. Iputol yun. Grabe nga haita ng sundangan ni pagka putula de. Do mo ni una. Oh, adto ta dito sunahan. Haita pa ni. Ipa-slide ba ni siya putol kay ogi mo nang i-straight di na putol dayon. Dili. Ikaw nang pa-slide. Kusas ka ito eh. Dritso jud eh. Sayang nga ani ay. Pero masumpay-sumpay pa no, magamit-gamit wag gani kuan. Katong lang. Oo, kato lang para to. Daghan lagi, ubay-ubay pud kip. Daghan eh. Usa ka putol. Tapos nahan. Malag makaabot na pububan. Makuangan na jud ni. Nga naman eh. Daw ni kaduha, putol lang yapon eh. Grabe naman sad ni ay. May kaluoy ni. Bago pa rin ibutang. Putol na dayon. Hindi siya putol na. Naguyod ni siya. Ato ning gabi sa eleksyon na. Oh, dito sunahan. Yung mga idol nga nahitabo ni atong human sa eleksyon. Gabi sa eleksyon. Human ni siya. Usa duha tulo. Ikatulo. Tulo. Dira oh. Ari pa ta diri. Dito sunahan. Tulo. Di adri. Kaupat. Kini murag gi katulog yung tigbas nga dalo. Tulo kaupat pa day. Kaya wa man siya putol kedayon. Usa, duha, tulo dados likod. Upat, terus kaupat jud. Kinahanglan na jud ni nila ni giputol jud niya tuyo jud kayo. Gitagod-tagod man. So muni ka ilan mo to? Sa duha, tulo, ikaupat din, ikaupat. So dito sunahan. So bayo na to gamay. Ilang hos adi iya pa. Kalima. So ni kalima na ba ni ka? Sa ba ni? Ugwa ko masayop kalima ni. Grabe naman lagi kabago aning gibutang mga idol. Di panido gay tao diri. Mga saksiman na pa siguro mga idol. So lipay na untang mga taga Sitio Mendoza. Nanay tubig kung saan man nga giputol-putol man din eh. Muna ikaunom. Kaunom siguro ni. Uwa ko masayop. Kamu na ihapog kapilan na ni. Muna siya. Kaunom. Yang pares oh. Ayan dugtong. Dira oh. Terus kaligo na ni mga idol. Di ni basta-basta pilo o bisag tamaka ni sa dump truck. So giputol lang yun. Saya ni mahal mo pila ka ni yung sa ka rolyo ani. Pila naman ni kaunom. Kapito. Tanaw
Sus. Arang yung putula. Oh, tanawon to sunahan diri wasig na pa. Bayo na to diri. Kani marag putol gyapon ni. Putol jud. Ito. Now, kawalo. Ito giputol gyud ni. Grabe naman dyan yung putula mga idol. Di man dyan basta-basta pagkaputula. Marag arang maning laguta dyan nila kay pag-ayo. Di ayo-ayo man dyan pamutol. Kinsa kaya nagputula no. Unya ato nang subayon nakapila na ba ni siya. Tanawon aja di apad gyud diri o mga idol. Diyaw. Tigbas niya kaduha. Lagi balik gyud. Sama do. Ito kabaguan na yun. Sinabi kayo. Grabe naman. Kadakuan ng gasto niya. Gibinuangan na ra. Minahanglan tag tubig sa atong barangay. Mga sityo-sityo. Niya inanion ra. Ipamputol-putol. So di apa. Sus kadaghan kayong putol mga idol. Kini maragi gulgul ni. Di ba gani sanggot or sanggot ba kanang garab or gabas baka? Klaro kayo. Pagkapila na ba ni? One man ko maihap. Maka nalibog mo ko. So sabayan sana to mga idol. Muna yung kaputol to. Maragi gabas. Tanawan na to dire sunahan. Mga idol, kuha ni siya gibuhat mga idol, gabiing dako mga idol. Kay pagkabuntagan putol naman nakitaan nila. So ato ni susiho diri. Huwag na pa ba putol diri. Pabakahan ni. Muni ya putulo. Asa mo sumpay ani niya? Asa sumpay ani? Bali mo rin siya giguyod mga idol. Tigpas na siya. Kaduha po siya tigbasa. Kaduha ni gitigbas. Primero. Kaduha So pag pamutlo ni siya mga idol ay sumpayon ni siya mga idol. Makuwangan yun ang kuwan sa tubo. Na ay kuwang jud di kaabot. So subayan na to ang linya dere ug asa nang usa ka linya ni. Dira sa unahan. Lipot pa gani dere, dira. Madaling putula mga idol no. Muna siya. Ala. Di ara day nagtutuyok man tani. Muni ang dira duol rom day ni. Muni ang tumpay ganina di ay dira. So giputol siya duol yung kayo mga idol Usala man sino ni kadupa. Usa duha tulo ka tigbas mga idol tuloy samad. Tulo ni siya samad kaya na usa usa duha ikatulo. Duha tulo meron. Kapag ni mga idol wala napay mga suwat bago kayo nga tubo host. Dini basta-basta nga host mga idol, mahal ni siya. O ato to sunahan tanaw na to. O maapa ba? Pila ba ni kaputol ba? Kadaghan ba ito Muro magdira to sobrag. Muro maabot ni og napo ka putol. Ito din murag hamis-hamis naman din murag may putol. So tanawon sana to dahil sunahan mga idol. So balikan lang nato niya kung pila ka
putol aray ko. Sus dangog, pasensya na. Dangog mi nga tong kuan mga idol. So murag adto ra to kutob siguro. No, wala man. So mabalik ta diri mga idol. No. So mga idol, mubalik ta dito sa atong nahimutangan ganina. Mubalik ta atong ipon og klaro og pila toy naputol. Kaya nalimot ko og pila to ka putol sa hose pag-ihap na to. So, balik. Dinhi primero dinhi. Kasi ni supayan na maklaro na to ni mga idol ha. O pila ka buk putol. Ay nalibog ko gani ihap mga idol. Ay kuan ko sa kuan ba? Murag napil ta sa problema ning klakihaw. Nakasayang ba? Nahinayang ko sa kan. Mo ni usa ni siya. Diri mo ni sumpay diri dinhi. Muna ikaduha. Duha na. Kini mo ni ikatulo. Sumpay man ni didto. Diri spikas. Diri sa pikas man ni ikatulo. Mani sumpay tulo. Subay na to, katulo na to. Tulo. Diri medyo taas pa rin nabilin diri. Taas pa. Dari kutob. Tulo. Muni. Kana kaupat kini. Kining kuana kaupat ni. Opat. Ito ni tarungog ihap. Karon maklaro sa tanan. Kaupat. Dinhi muni ang ikalima. Kalima ni siya mga idol, no? 5. Kini mo ni ka unom. Kini kanom ni. Mo na yung pares, kaunom. Dari na punta. Pito. Mo ni siya pares niya. Kapito ni siya, ang pares niya to dito. Pito. So dire kini putula ikawalo mo ni ang dugtong dire. Mo ni awalo. So taas pa ni tapan dito. Walo na to mga idol no. Walo. Napay ka siyam. Sus grabe gipatapata gin sakto mga idol. Siyam. Ari pa sunahan. Siyam. Ni. Ika na po. Muni ka na po mga idol. Gani siya haputol. Na po. Kuwangan pa na. Napo pa na. So dito sunahan. Itong tarong gihap puro maklaro na ito ni. Napo na to no. So dia kini kaunsi no, kaunsi ni siya. Dara ang pares niya yang dugtong. Kani mo yang dugtong mo ni kaunsi. Kaunsi. So dito nahan. Kaunsi na. Si mo ni kadusi dayang dugtong mo ni mo ni dusi mo ni yang dugtong sa kadusi mo ni dere mura glass na din
Muni ka 13. Oh, ika 13 mga idol ang atong nakita ron rin oh, ngayap. Putol-putol ang hose. 13. Mo yang sumpay. Yang sumpay mo ni. Muni mga idol yang sumpay mga idol. Muni ka 13. Oh, dawa. Muni ka 13 mga idol atong naihap. So, grabe. Grabe yung kuan jud. Kasayang sa tong hose nga agian sa tubig. Pag upa kayo, pata na diha no? 13 kaputol. Naliman ka na mga idol. O kuano ni siya sumpay-sumpayon, grabing daghan ka ring daghan og palitonon. Kay kinahanglan manig na diri na po sa pikas. Nya balik 13 times 2 26. Grabe. Singa na gupling. 26 ka buok kung imong sumpayon. O kuwangan ba ni host kay kuwangan daghan kayo. Daghan. Yun ani siya ang palitonon aron masumpay-sumpay. Kana siya. To mga idol, mao to siya mga idol no. Atong gisusig gyud og unsa gyud ang katinuod no. So, nakita na to mga idol na tinuod jud di ay. Ang akong balita murag 8 ra kuno ka putol. Pero sa akong paghihap paron 13 ka putol sa hose. So, anil lang ta kutob mga idol no. Sayang kayo ang atong bagong hose na gipamutol lang. Sayang kayo. Lipay na untar tong mga nasiri diri sa Sitio Mendoza kay magkatubig na. Kung saon man na nga naputol man, so mawad-an ang atong taga Mendoza og tubig. Di na sila makasawod og kan diri. Tubig sa gripo. Balik tubig tabay na pud sila. Sus kaluoy mga idol, layo ra ba sa kaon. Tuwa pa dito sa unahan ng ilang kan tabay man mga idol no. Tuwa. Taplin sa sapa. So anila ta kutob mga idol, paki-share and like ang atong video mga idol. O daghang salamat, bye bye.